Bisan pag-adto sa kasagingan higugmaon tika. Bisan pag-adto sa kamutihan higugmaon gihapon tika. Bisan pa man og adto sa kalubihan higugmaon gihapon tika. Nindot nang naay saging, naay kamuti, naay lubi kay magtuno tang duha. Oh, bakit ang tahimik mo? Miss mo, no? Sobra. Oh, bakit hindi mo subukang kausapin? Nagsasalita ba yung pera? Ayaw panghilabot sa dili imuha nga problema. Kay haron dili mapun-an ang imuhang kaugalingong problema. Kasagdi nga masolbad sa usa ka tawo ang ilahang problema. Kanang imuhang problema maoy problema. Kung nagproblema ka sa utang, ayaw na pangutang. Kung nagproblema ka sa bayad, ayaw pagbayad. Kung nagproblema ka, nawala ka higugmaan. Iliyang, mananotag sini? Unya, dili ka manghilabot. Dili, oy. Dili ka manghalok. Dili lagi. Dili ka manghikap. More pa, dili lagi. Ay, di lang tamanan aw, oy.